Ako ni Panon. Plastic. Abot tayo kus kong yuta. Musta ang yuta o boss no? Grabe libuna na noon. Wala dyan na limpyo-limpyo eh. Grabe libuna na yung yuta diri noon ah. Kumusta na ka kong mga amigo no? Sus, wa ko maning kamot og eskwela diri, di ko kay nga ning yuta. Sus, ako pagpapanikas ni mama. Ako ang partang mama, ako pagkawaton ako ibawon para makay-ani lang kung kuan naka-graduate ako. Sus, makayutaan ko tarong dako na kaayo. Lakaw sa ko ay kay tuon ko dito ubos. Sige. Kuan na kay tong kuan dito. Uy, maling ka lagi. Oy, boss! Oy, boss! Nalagi ka, boss! Oh, kali ko kay, kumusta man din atong yuta na limpyo na. Dito, boss. Mura mag- Lihanan pa to na ko, boss. Piti yung libuna din sa itong yuta. Ang dire ba, boss? Manan akong limpyo, boss. Ang katong isugo no ba? Oh, nanda ato bus wala pa na limpyo eh. Tuon pa na ako niya, boss. Ya, mulakaw man ko, matom ko sa gawas. Kay limpyo ya dara ubusa din. Ari, palibot diri ba sa Toyota mga kalubihan. Kulay. Kay bahala, boss. Oh, din ang abutanas lubi at ikalay wala dai ko lang ako hatag. Abroad ka, boss? Abroad ko. Ah. Anay mamalita yang yuta diri ay baligya tong kuan dia yutaan kay nabe gold daro bus. Sige, boss. Di na ko baligya. Sige mo na baligya dia kaya. Barangay jud ka. Sige, boss. Ya, nahinay sa ko. Sige, boss. Kay limpyohan ko to niya, boss. Ipiya na yung busa kay lupi ato timana dia. Kay sige, nahinay sa ko. Sige, boss. Aping-aping, boss. Passport dito kay daliunon to kay lakaw na may unya. Sige, boss. Mindotag motor mo, boss. Tama niya, lilo tang motor dito sa lang driver. Sabay. Making anak ako, boss. Yato na ko. Sige, boss. Sige na, boss. Wala na dito ako amo dre kapanghambog na dito ako ani yuta dre. Ingnon do ko mga barkada na mo arito. Inon ako ani yuta dre na kuan niya mo arito sila panghambog din ako. Mas ko dre boss biyohan ko to. Asa man karon? Ato kauban kay ang ako nadunggan. Tahan man kuno. Taya go. Asa ato atong resmita ba? Katog gumubo nga niwa nga taas nga putot. Paano masabi? Kita ka ba? Oo, nakainumdum na ko ato. Oo nya. Nga ako nadunggan, sila silingan nga. Tahan ko no. Nanayuta. Ay dako ko yuta din nga asar ko tayo yuta din ka nya. Ato dito, mangita po tag kasi mamalikasad. Aton. Ito na kay. Aton. Na kwarta ko do. Kaya mandra pre, todo na kami ako nakita tong turyata ng turan na. Todo lang kani. Hala ni. Grabe sa mo eh. Pwede nila. Ako siguro ni dire. Makita mo na to siya ba ha? Sige, atong tawgon bisig naara to diha ba sa yang balay. Kuan ni, mga ni ang yuta siguro kuan na ha. Grabe ni. Da. Oh, sila naging ngayon din no? Mahon siguro na kay ano sila kato kanang may Ay, likuan. kuan. Nya, May mga kasagingan ng babaw, babaw. nababaw niya. Ano sinala na sa ubos siguro ang tanawon? Na. O di January ay. Isa ba? Huwag mauna. Kano? Huwag maugi na si Bay Pakito ba? Talo ko. Bay Pakito! Bay! Sa may nanawag na ko. Oy! Mga amigo! Kito! Doon na rin sa ko dire. Nami pukutan na ba? Alisa! Ayan na ito mga amigo! Doon na rin kay. Di kita magdugog kay. Layo kay ka. Sa ubos. Are, dire! Wata ko na mga amigo! Ara na go! Ito yan na ito mga amigo! Ngayon may bakit. Sorry talaga may dire may gawin niya.
amo nga dunggan nga naportahan ko to siya. Tahan mo ka daghan ako kay kagyuta. Yuta din ni ba? Napundar. Oh. O, kanang gingon nyo, tinuod na. Mga yuta mo sa gingan. Man ni mo napalit. Ana, oh. Grabihan ang good. Sa pagpataro na itong eskwela, kita nagtakaman siya. Sergi murag sergi na ka. Magsigigisortihan gid siya. Ngayon ning, usa tayo mo kursaw kanang agri putot. Ano to? Sa ganito, agri putotoy. Oh, putotoy. Oh. Ah, nya. Kaya sa to? Major of Science of Gunang Math, ba to? Oh. Major og kalubian. Oh, kana. Mga amigo. Kamu mga amigo, pagtarong sa mga eskwela mga amigo, isa man mo Saon nya, kaming duha god nya. Buds kayo me, nya. Ikingon niya nga man layat mi sa koral, aw. Layat dayon kay alam ko. Kaon siya tae, kaon sa mo tae. Oh. Eh, pag sama-sama pa rin ako ba, tanaw ako, asinso na ko. Kami, Tama. hinauna among nahuman na ako yung grado ng human. Kuan gyud high school grade 2 ko. What? High school grade 2. Na siya mo gay high school kinder ni siya. High school kindira sa Dagko ko. gig maranggo. Na, sa tuyon nyo, dire, nang aray mo. Nga, ngita tanay ka na. Saman. Yuta din hiyag na kay kailan nga diri maligig yuta. Okay. Kay kini jud siya, plano pud ni siya nga para tupog yuta. Kung yuta ba? Pila imo nga yuta imong palit pila kaang. 200 ra siguro. 200 kuno siya, 200. Nade may kabayad na, 200 ka. Bilat mo. Di may kwarta na. Baga ka ni kwarta. 50,000 siguro ni. Sana. Kasi nga tuwa ni. Oh, wag ba? Si Pilas ka. Oh, gwapo kayo. Awa. Gwapo kayo. Awa. Ngita ka. Baga ka ng kwarta sa tong kwarta mahal gini. May kwarta. Akin ni 100 million na siya. Baliw. Wag ba na mo ni unaw niyo? Ay, tanda ka. Parehas na. Mo no, para timigi. Tanit lagi. Yung ba't napapili na sa mga buhat? Tama na. Asa mo balay ni pita? Hindi na mga ngaon na nilay. Nya, at tatawbos kay patanawon tamos kong yuta dito. Hayop ka talaga! Ano pa tayo yun? Are kay. Pati apa ni mong daan, ay! Bibong pangisi mong bulbul! Yuta na. Dalawang beses na yan! Saan ang dara din eh? Hinay mo dula. Kasa! Muna eh! Muna yung yuta din eh! Mga bali mo. Sama mo pag hinay mo. Are dire kay. Kita sa! Kita eh! Ay kay. Ikaw na akong kamot! Asan dara ni tarong? Naami dyan tarong gaya! Ay mo are sa tawbos kay nakoy kwan dito bisig sobra mga ilim na mag-inom sa tawbos. Una na to! Dali mo dre kay. Maka-relax mo ta. Lipon kayo na yan, Dan. Hugaw pa kayo. Bakilid mo kayo. Ligid gini ko. Sakit ako mga kamot. Mulagi ano? Saman. Dayon ta. Nya. Naamong sa iliko ito. Ilim nun. Tutuod. Sana? Tingnan na to. Dre kay. Mga akong balay ay na kani mo na akong mga abangas mga babae na akong pambirahan. Sana all. Ano ba? Gani? Oh, Matay. Ya, hitik ka na itong video na to. naaretas tong akong balay kay. Saan ako sadya? Balay na nako manginom ta. Maya, nariya. Oh, Paano nagbalay? areta. Tahan siya. Ayaw, di ma! Unsa mo ning daan So, paghinay, dira. Ligo kay ata ako pa na makabayad ninyo noon. Saan ang daan rin eh? Di man sa kakamao mo. Limpyo-limpyo sa imong yuta diri. Mo tani ay bon. Sabi kaya. Na mag. Nagsalig lang siya, reportahan siya. Lagi mo. Sus. Wala pa Galbit siya o katong major of matong sayang di mo. Graduate siya major o kalubian. Mao lagi na lagi pahambog din niya. Rao na kayo. Ari, arita sud Sa kay. tani. Bali mo dra na unsap kabayad ko niyo. Oh, tara. Pagkita sad mo. Pinuang. Mabali mo sa kung apil ninyo. San? Di ba nakapaigoy yung kwarta ng ibayad ni Yuta? Bali pa ko. Salig sa kay. Apo, salig. Oy, dire ba kay
Mabalik ko Sino yung balay ba? Gikan siguro sa kuan siguro sa Saudi Arabic of the Philippines. High tech gikan gini sa Saudi Arabic of the Philippines gini siya brand. Oh, gano, mga branded kayo na eh. Gikan sa Saudi Arabic of the Philippines. Ah, ito pa gini Ay mo balay. tanaw dra sud na mo dire kay. Dito dalay. Mas inom ta dire na unsa. Yuta dire. Dali mo dali. Tawa akong balay. Nindot kayo no. Tiles, taawag ko ang mga suga pala daan mo mahalon gana ta 100,000 na nakapin. Tawa. Nindot kay balay niya. Uy mo. Sa ukawan ano sa taon ni. Ay, kuan kay akong kuan dire, wa makalimpyo akong kuan. Ato ni mong duman din eh. Ako gipotbol ay kay tapulan kayo. Oh, sama ni. Mo ni map ni mo. Sus, mati ada. Ano ba na hapay? Kuan ko. Bakit na? Tanaw ta sa to siya, tanaw pagito. Saan yung map? Hapay yung map eh. Aliw na siya. Yan, eh. Kay mo ng mga siya. Ano siya? Awan na dire oh. Akong CR. Wala lang ko na buhati sa kanang Tutag balay. tanaw. Oh, wala pa na nakong ipantaod kay mga kay kaning suni. Oh, ay naglampid ra kay Na may siguro pagkapin ni siguro. ako ano sa mga kwartahan mo di ay. Lain sa kayo. Sikin sa dalang siguro din niya. Sani kupigo water bisin. Asa ni bisin? Andira na unsa mo taon na. Anong Di mo lagi kan imported ni. oh, gikan na Japan. Japan. Japan, Saudi Arabia. Australia. Victoria. Ando tag branded of the Philippines of Banawi Philippines. Jadi pre-pre di basta ni. Uy, Dito ka sa kado. ito taga Uzbeki. Saan ni betian. Hey, Wah. hey. Apa kayo panghambog ninyo? Awalan na oh. Awalan na oh. Ay, tika na, uy, naunsa naman. Unsa na? Palaban sa helicopter o sa Ambot mo siguro ni. Blood. Ambot niya ni. Sabi ni sa tiya. Kalabad, as barko ako nagipalit, mahal ka na, 1 million na. Gago! ako ni. Ayun na, teke. Nagkuba na akong wala ba na may kabayad na. Palit lang yung puta, pre. Sunod, di mabot. Layato ako. Siga. Ako na pag-ungay, kaya makagugba mo dres kong kuhan. Ay tika to eh. Gugba mo niya dire, ari tabi, kaya mukap ta street, kung nabay ni Sud. Ano? Inom din rin. Ikaw. Gusto bilang. Ako mo siya. Dapat, pakaon siya na to. Oh, timing kayo. Money, Pai. Mahal ka niya? Sabi niya eh. Palit ane. Ay, grabe niya. 100 million. Biyaw sa Pila ni? 100 million. What? 100 million? Oh. Pre, brado, million. Ay, tiga na. Usamin ko na. Sam o unsam ni basa ni? Ay, kuan ni sa sung. Baliw. Saksi sung. Korean. Oh, Korean. Sung. Oh, tanda. Oh, nana. Atog ko na. Oh, tanda. What? Sumina. Matay. Asa mo to kung mga ilimong direksyon. Dato, may salsa. Alam mo kung nilang nabilin. Saksi. Adobong uling. Adobo. Maon lang suguman. Sam. Nyakya ko na tao doy. Akan araw. Lami ka na. Oh. Oh. Pilat ay na uling man kay tao na daw. Sam daw na. Ato na lamig sabi. Sam tao na uling man. Ipakaon ko ni Manny. Ato ni Pano. Balik na ako ng mga Amerikano. Sama mo. Kasi mahal ka ni. Nani sa 1,300,000. Dami lang. Gahit kayo kay dugan sa Ato ni Pai. Dito naman yan. Matay na.